Mayong buntag kanatong tanan. Palipayon ako sa pagpaabot sa akong pangumusta sa matapusan ng panahon sa Domingo, panahon sa panagsimba o pagsimba na ako sa buhay ng Diyos. Nagtuo ko nga matagusa ka na ito, labi na yun ang membro sa matagusa ninyo kapamilya, andam na sa pagpaminaw sa buhi nga pulong sa Diyos karon nining panahon sa atong pagsimba. Inyo sa andamon ang inyong tagsa-tagsa kauna-una o kasing-kasing. Paglabaw sa natanan, andama ang inyong mga Biblia. Huwag kayo ka na o ay atong patukuranan sa atong pagtuon, pag-share sa mensahe kan sa pulong sa Diyos. O gani, nagpasalamat kita nga nining panahon nga niya kita kanunay sa atong pamilya, ako ba ng atong mga membros pamilya, tungod nining gipakanaog sa atong gamanan, nga kinahanglan kita magpuyo, aron maglikay sa nagapadayon na adlang sa alisdanan ng atong yatubang karon. Kining ginatawag nga enhancement community quarantine. Nga kinahanglan gayud nga diha lang kita sa atong tagsa-tagsa nga pamilya. Dili gyud kini sa yon. Kung kinaanad man kita o libre kita maggawas bisa naasa kita mo anto, ug labi na gyud sa panahon sa pagsimba nga anto kita simbahan aron magkayo sa diha sa pagsimba. Apan tungod kay gihangyo ang matagusa ka na ito aron mapugnan yun kining pagkalat ni ini nga virus, we have to stay in our sa pakaos pa maayong buntag ka na itong tanan o nanginawat ako nga ang tagsa-tagsa andam na yun at usugdan ang atong pagsimba karon pinaagi sa pagpaminaw sa usa ka awit. Atong awiton ang O Worship the King. Na ibalo kita, nabisa na kita sa kaliwala sa ato kalisod. We still have to worship Him. Magkasugod kita sa verses 20 to 27. Akong basahon sa Sibuhan. Nagaingon ang pulong sa Dios, sulod sa daghang mga adlaw, wala namo makita ang adlaw o ang mga bituon o mipadayon pagkuros ang makusog nga angin. Sa katapusan, nawad-an kami paglaon nga maluwas pa. Tapos sa pipila ka adlaw nga ang mga tao walay kaon. Mitindog si Pablo ug mingon, mga higala, kun namati pa lamang unta kamo kanako ug wala mulawig gikan sa Krita, dili unta kita mahiabong ni ining tanang kadaot o kapildihan. Apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay. Ang barko lamang ang mapildi. Kay kagabii ang Dios nga maoy na nag-iya kanako ug maoy akong gisimba nagpadala anghel nga nagingon kanako, Pablo, ayaw kahadlok, kinahanglan, muatubang ka sa emperador.
og ang Dios sa iyang kaayo. Muluwas kanimo o kaninyong tanan tungod kanimo. Usa salig kamo kay ako nagsalig sa Dios nga nangtuman gayod ang iyang resulti kanako. Apan idagsa kita ngadto sa laing pulo. Verse 27, sa pagka ika 14 ka gabi gianod pa gihapon kani kami ngadto sa Adria. Sa pagkatungang gabi ang mga tripulante nakamatikod nga nagkaduol kami sa yuta. Mao kini ang pulong sa Dios. Ginaot ko nga ang Ginoo magapanalangin kini ngadto sa ato matapos sa kinabuhi. Magaduol kita sa Ginoo pinagi sa pag-ampo. Amahan nga langit nun niining panahon sa among mga kalisdanan tungod niining pandemic na COVID-19, ang tibuok kalibutan bisan pa ang among nasod nagasinati niini o kini nagadala og kahadlok halos sa tanan ng mga tao. Apan nagapasalamat kami nga nakaila kami kanimo nga among langit nun nga amahan. Amahan nga puno sa gugma. Amahan nga makagagahong. Amahan nga makahimo sa dili mahimo sa tao. Usa ginapasalamatan ikaw namo nga niining panahona amok kang pagadaygon o pagasimbahon. Ug labaw sa natanan, maminaw kami sa imong mensahe nga may makahupay sa among mga kagulanan. Bless every family right now. Ang iyo ako, Lord, na ikaw sa magapanalangin na lamdagan ang ilang nauna na mahimok na usakinig kakaygayunan that they will live closer to you. I also pray for our friends around. San asa man sila karon na naminaw ni inyong mensahe. Nag-ang iyo ako, Lord, na ikaw sa gihapon magpanalangin. Bless this time together as we come and study your words. We ask your Holy Spirit to give us wisdom as we share. For this is our prayer with much praises and thanksgiving. For we ask it in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Ato pagasugdan ang atong pagtuon karon nga buntag base sa atong gibasa karon. Ato tan-aon kung unsa gyud ang mga ginatawag na historical background. Ngano nga kini nasulat o kinsa kining mga tao nga gitaga ang kaylayunan nga makadungog ini nga mensahe. Sugdan nato kining mensahe pinaagi sa pagtan-o nato ang atong pagalingon o pagtan-o nato kung unsa isulti dinhi sa Biblia. Una nga pagtan-o, kinsa man diay kini si Apostle Paul. Nagtuo ko nga pipila ka nato dunay kakatunan tingali na ibaluan kung kinsa gyud kini si Apostle Paul. Si Apostle Paul, una siya nahimong tinunan o bantugan na misyonaryo na nagalagad kang Ginoong Jesus. Usa siya ka membro sa usa ka well-known na grupo during that time, religious group, mao ang Pariseo, nga very strict in observance of the law. Ug tungod niya na daghan kaayo siya og mga gihimo nga dili maayo batok sa tanan ng mga Kristohanon during that time. He was known as the great persecutor. Apan tungod lagi kay ang langit nung amahan gamhanan man, nakita niya ang mga katawhan niyang gisakit ug tungod niini nga paglutos. Mao nga ang langit nung amahan nangita gyud og mga pamaagi nga kini nga tao mahimo nga moabot kaniya ang tinuod nga kausaban ug magamit usab siya
alam sa buhaton sa pagsangyaw sa maayong balita. That's why Paul, or Saul, during that time, he encountered the Lord personally. On the way to Damascus, doon na siya mission aron sa paglutos sa mga Kristohano. But the Lord Jesus Christ appeared to him. And to make the long story short, Paul became a follower of the Lord Jesus Christ. After his conversion, he was also very bold in preaching the gospel, proclaiming about faith in Jesus Christ in order for a person to be able to save from the bondage of sin. Kung tumod diini iyang kadasi, courage sa pagwali, daghang mga leaders, labi na gyud sa mga religious leaders during that time, were not happy about him. That's why they were trying to find ways to stop him in doing it. Kung tumod niini, niabot yun ang panahon na sa San Pablo, nakahilagong sa daghan ng mga persecutions. Labaw sa katanan, i-aresto siya, gidakop siya. Ganit sumala sa atong text, kung atong basahan ng whole chapter of 27, he spent 2 years in the prison in Caesarea. Ang Caesarea, which is on the Mediterranean coast of Israel. The Apostle Paul had been accused of crimes by the Jewish leaders, and he was put on trial before the governor. Niatong panahon na ang gobernador mao si Festus, o gibisita usab siya sa usa ka hari, si King Agrippa. During his trial, Paul demanded his right as a Roman citizen that he asked to be tried by Caesar Augustus. Og tumod niini ang gobernador nga mao si Festus, ni sanong ni uyon sa gihangyo ni San Pablo nga kinahanglan dito siya magatubang siya sa usa ka Roman emperor dito sa Roma. So giplano na sila mag-travel paingon ngadto sa Roma pinaagi sa pagsakay sa sakayan sa dagat. Nagsulti ang atong text nga ang grupo sa mga sundalo o mga binilanggo ilalom sa usa ka pagdumala sa usa ka centurion sa Roma nga ginganlan si Julius. Diha sa Acts 27 verse 6, giplano ang ilang pagbiyahe o mga kondisyon niini ang ilang pag-travel gikan sa Caesarea paingon ngadto sa Roma. They were sailing late in the sailing season, and very soon the ship and the 276 people on board were all caught up in a great storm. Kita nato dinhi sa atong text na dunay daghan ng mga kauban nila sa sakayan. Niabot sila ang 276 kauban na mga sundalo o ang mga binilanggo na paingon sa Roma. Apan sa ilang pag-travel, sa ilang voyage, naiagong sila, kung nakatagbo sila, ay mamat sila sa usa ka makusog kaayo nga hangin. Tingali masabta nato na kung atong iindon nga usa ka hurricane. Motip sa word, ang usa ka lugar na agian niya ng hurricane, wala kayo'y magapabilin kung ang tanan ma-destroy tungkol sa kapaso. Ug niini nga text na itong ibasa, they fought the storm, ilang yun ipakibisugan na sila maka-overcome niini nga kusog na hangin. But soon, many of them gave up all hope of rescue, and the ship was driven across the Mediterranean Sea. Daghan kanila nawalaan na gyud og paglaom. Tungod kay ang ilang gitubang storm
bagyo, hangin, dili gyud kini ma-explain kuno sa kaso. Much time has been lost. Sa ilang biyahe, dagang panahon nawala. Kaya dili man sila makatulin sa pagbiyahe. And sailing had already become dangerous. Kung tagsa-tagsa kanila, sumala sa chapter 27 verse 9, ila na gyud nakaplagan nga naa na sila sa delikado nga kahimtang. Si San Pablo, kauban sa iyang mga kaubanan diha sa sakayan, daghan kanila nag-antos sulod sa duha ka semana naa sila ibabaw sa dagat na nagatubang ining kalisdanan. O tungod niini, mala sa atong ibasa, daghan sa mga tao nga naa ni anak nga panahon sa sakayan, nagbalatian, nagmasakiton. Tungod kay ang rason, dili gyud nila makaplagan na ang kahayag sa adlaw or kahayag sa mga bituon. They were in that particular situation. The people go through severe storm in life. And according to the text that we have just read, every one of them lost their hope. In this severe storm, the encouraging words of the Apostle Paul brought a ray of light. In verse 22, it says there, he urges everyone to keep up their courage, promising that there would be no loss of life among them. Salamat kita nga dunay leader sama kang San Pablo. Nga gilibutan siya sa mga tao nga nawad-an na og paglaw, but he still stood up and encouraged them and telling them about who God was or who God is. In verse 25, he said, therefore, keep your courage, men, for I believe God that it will turn out exactly as I have been told. Ngano di ay? Tungod kay verse 33 ng sulti, Paul was encouraging them to take some food, meaning taliwala sa ilang mga pag-antos, kalisdanan, uban kanila, dili na ganahan mo kaon. O kini nakakontribute sa ilang mga kalisdanan, they will be weakened in their physical body. Apan sa San Pablo, mingon siya, pasagbi. Kinahanglan ang matakusa ka ninyo, baga kaon. O diha sa verse 36, kuman sa San Pablo ng hagit kanila, nagingon ang Biblia, all of them were in cabins. Salamat sa Ginoo. Naluyo sa ilang mga kasinatian, nawadaan na silang maglaong, pero tungod sa pagsulti ni San Pablo, ngadto kanila, tanan kanila, nakabato na usap o paglaong. Dinhi sa atong lessons, dunay usa ka tao ng sulti, be kind. Why? Because everyone you meet is fighting hard battle. Nga ang matakusa ka tumulo, kinahanglan mahimo yun siya maayong na tao. Kay wa kita kay balo nga kung dunay mga tao nga atong mahimama, tingali siya na biktima ni anang kalisdanan. Ug tungod niini nagkinahanglan sila og kadasig pagdasig gikan sa mga tao nga nakasinati og pagdasig gikan sa pulong sa Dios. Those who do not know Christ need encouragement.
or need a personal relationship with the Lord. Paul describes them, ining mga tao na wala diya kang Kristo, as having no hope and without God in the world. Grabe ang iyang description. Tanan nga tao na wala diya kang Ginoong Jesus, nakita ni San Pablo na silang tanan, mga tao na walay paglaong, o nagkinahanglan sila, dunay mga tao na musulti, nga naapay paglaong lamang, diya lamang makaplagan kang Ginoong Jesus. Sumala sa iyong isulat sa Gatos at Kaipiso, Ephesians chapter 2, verse 12. Ningon ang pulong sa Ginoo, remember that at that time you were separated from Christ, excluded from citizenship in Israel, and foreigners to the covenants of the promise, without hope and without God in the world. Mao kini ang isulti ni San Pablo sa taga Epeso during that time. Na sila nga wala pa diha kang Kristo, mga tao nga nalayo gayon gikan sa Ginoo, mga gitawag silang foreigners to the covenants of the promise. They had no hope. They had no hope and without God. They needed the hope that only Christ can give. The Lord's people need an encouragement. What? Discouragement is one of Satan's greatest tools. He is causing many Christians, causing many in Christian service to give up and drop out of the ministry. Dili lamang limited sa mga Kristuhanon, apan bisan pa ang mga leaders, dunay huge tendency na mahimo nga magundang o tingali dili na magpadayon sa buhaton. But Paul is encouraging us this morning. He is a leader that in the midst of turmoil, in the midst of difficulties, he stood up because he knew that God was with him. Our families need encouragement. As husbands and father of the family, we need to set an atmosphere of encouragement in our homes. The Apostle Paul's experience here shows us, first, how to receive encouragement from the Lord in the storm of life, and then how to pass God's encouragement on the others who desperately need it. Our theme this morning is experiencing God's encouragement in the storm of life. Kinahanglan sinapion sa usa ka tawo ang kadasig gagikan gyud sa Dios aron siya mahimo nga makabaron taliwala ni ining kalisdanan. Si Howard Hendricks bisulti, nagingon siya, you cannot impart what you do not possess. Diligid kita makahimo sa pagdasig sa usa ka tao na naa sa problema, naa sa kalisdanan, unless we have been encouraged. To how to receive God's encouragement when we are going through this difficult time. Kita ba ang mga Kristohan karon sa inyong mga panimalay kung bisan asa ka mo, madasigur ba kita? Inibang mga kalisdanan na itong yatubang karon, nakahatag ka na itong kadasig sa itong pangpagalagan? Niining panahon sa itong kalisdanan. Mao nga kinahanglan kita magatuon sa pulong sa Ginoo. We had to know, we had to open our minds and our hearts that we will allow the word
the Lord to speak to us. Not me. Dili si Pastor Enoch. Kay si Pastor Enoch, nagan man siya kapakyasan. Apan karong buntag, kinahanglan, auhagon nato ang atong kaugalingon na kinahanglan kita. Una, madasig pinaagi sa pulong sa Ginoo. Unang bahin sa atong pagtuon, unsaon man nato pagdawat kining pagdasig gikan sa Dios niining panahon sa atong kristiyanan? Una nga suggestion sa atong text, by being with his people or people of the same faith. Kinahanglan diay kita makatubang na mahimong magmaisugon, magpadasigon sa pagkatubang nining kalisdanan kung dunay mga tao na atong kauban kanunay. Mga tao na dunay pagsalig sa Ginoo. Dili kita ka-expect na ang pagdasig mga gikan sa mga tao na walay Ginoo sa ilang kinabuhi. Mao nga kinahanglan kita mangita o mga tao nga naay pagtuo diha kaniya because they are the people na gamiton sa Ginoo to encourage us. Tanaw na to ang kinabuhi ni San Pablo. Si San Pablo nagatubang sa kalisdanan, he was not alone. When he has that traveling from Caesarea to Rome, when he faced that difficult times on their way to Rome, if you study the Bible says he was not alone. Why? Nagsulti niya sa pulong sa Ginoo atong ibasa, he was accompanied by Aristarchus. Kinsa diay kini si Aristarchus? Si Aristarchus usa ka Macedonian nga naa sa Thessalonica. Gitawag siya nga pinakasuod nga higala ni San Pablo o kauban niya sa buhat. Ikaduha nga kauban niya mao si Dr. Luke. Ibalo kita nga ang libro sa Acts was written by Dr. Luke. Inoon dili nimo ma dumog nga si San ni si Lucas nagawali apan ang iyang moral support. Nagauban-uban siya kang San Pablo, very close friend, and he was known as beloved physician. Aristarchus and Dr. Luke were his companions and his friends. They are of the same faith. Aristarchus was one of Paul's traveling companions who had been dragged into the theater during the riot in Ephesus. That is recorded in Acts chapter 19, verse 29. Later, Paul, writing this letter from Rome, Paul refers to him as a fellow prisoner, according to Colossians 4:10. This faithful young man was willing to be Paul's friend and to go to prison with him. No doubt, Paul was greatly encouraged by such a loyal friend and fellow worker. Maugyud na ang mga kamatuoran na kaigsunan. Bisan kami ng mga magbubuhat, nang kinahanglan kami lain ng magbubuhat diya sa pagpangalagad. Kay dunay mga panahon na dunay mga kalisod daw mawad-an kita o kaalam. But those people around us will help us to pray, of course, and also to counsel, to guide. We need people who are Christians, especially during our time. As the journey to Rome began, the ship put into port at Sidon. Nagsulti niya sa verse 4 sa 27, ang usa ka kapitan nga mao si Julius, makita nato
nga gitugutan ni siya San Pablo nga magbisita sa iyang mga higala. Tawag ko ini mga higala ni San Pablo, dili lamang mga alagad sa Ginoo, apan mga tumulo. O nakinahanglan siya og pagdasi gikan sa mga tumulo, pag-ampo o pag-hatag o dugang pagdasi diya sa pagpagalagad sa Ginoo. Daghang mga panahon na una-una kita na si San Pablo kanunay nag-extend sa iyang pagtabang sa mga tao palibot kanila. Wala usab nato nakita na he also needed to receive care from you, from people around. Iyang gitudlo sumala sa isulat sa 1 Corinthians chapter 12 nga kitang tanan kabahin sa lawas ni Kristo. Nga ang matagusa ka membro sa lawas ni Kristo dunay kaakuhan sa pagdasig sa usa-usa aron ang matagusa mahimong magamuswagon diha sa pagkinabuhi ug pagpangalagad diha kang Ginoo Jesus. Sumala sa Hebrews 10:25 nagaingon din na forsaking not the assembling together we receive encouragement by being with God's people. Apan sa may atong mahimo karon, hindi man kita makadto sa atong simbahan, hindi man kita mag-eusa diya sa pagsimba. Pero kauban ang imong pamilya diha sa inyong mga panimalay, madawat usab ninyo ang encouragement gikan sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo bisan asa kita na asya. Ikaduhang bahin sa atong mensahe karon nga buntag. Unsaon man ato pagdawat sa mga pagdasig gikan sa atong Ginoo? Ikaduha nga rason, by remembering the presence of the Lord with us. Hallelujah. Sumala sa Acts 23 verse 11. Nakaingon diya, the following night, the Lord stood near Paul and said, sa isulti sa Ginoo, nagingon siya nga ito kang Paul, take courage as you have testified about me in Jerusalem. So you must also testify in Rome. Magkita nato din eh mga kaigsoonan nga ang kalisdanan na nasinapit ni San Pablo usa ka pribilehiyo nga mapadayag pinaagi kaniya ang iyang pagbarog sa iyang pagtuong pagsali una dito sa Jerusalem ug karon naa siya mission bisan binlanggo siya nga magtestify siya dito sa Roma. Ang Ginoo nakigsulti kaniya sumala sa Acts 23 verse 11. Another verse is in Acts 27 verse 23. Nagsulti diya, last night, ingon ni San Pablo, panahon sa ilang kalisdanan sa chapter 27, an angel of the Lord to whom I belong, whom I serve, stood beside me. Ingon niya, ang anghel sa Ginoo, ay balo kita nga ang angel, angel of the Lord, is God's messenger. Buti pa sa buot kung dunay mensahe ang Dios na iyang ipadala ngadto sa iyang mga katawhan, ngadto sa iyang mga alagad during that time, he is sending the angel. And Paul says, the angel of God to whom I belong and to whom I serve stood beside me. The text tells us that God was always with him. Although, pwede natin yung matawag na isa ka kanang part of speech, metaphor, or allegorical. Pero makita natin din yung God is always aware of the trials that he was going through.
Gipamatud-an dinhi nga bisan si San Pablo naa sa kalistanan, ang Dios naa nakiguban, uban niya. Sumala sa gisulti sa Matthew 28:20, when He gave the Great Commission, our Lord gave a promise, not only for the disciples of yesterday, but even for each one of us today, especially in this time of crisis. Kung sabi mo sa Biblia, Lo, I am with you always, even to the end of the ages. Praise the Lord for that verse. Nini nga bahin si San Pablo na kasinati sa tinuod nga saad nung ihatag sa ginungad to kanina. The Lord appeared to him and promised, For I am with you. Sa Acts 18 verses 19 to 10, nagsulti niya, Paul has also experienced it when he was in custody in Jerusalem. And the Lord stood up in his side and said, Take courage and promise that he would bear witness at Rome. He would later experience it at his final imprisonment just before his execution. That is how the Lord so real to his life. I hope makitang tanan at yung patiyon ng presensya sa Diyos nining panahon sa kalistanan. Si Pedro lang sulti sa sinulat, 1 Peter 1:8, he said, But I have felt His presence with me in times of great need. And it has flooded me with encouragement. Even if we do not have literal vision of Christ or His angels, we have His promises. And this is the source of our encouragement. Meaning atong panahon, tingaliwala na may anghel no, tinglog sa atong kilid. O tingali ang ginumingon, Hello? Pero ang pulong sa Ginoo, naatanan ang iyang mga saad. May tungod sa iyong presensya na kanunay siya uban ka na to. Usa ka bantugan na misyonaryo na mo si David Livingstone. He received an honorary doctorate from Glasgow University. As he rose to speak, he was tired and haggard as a result of the hardships he had gone through in tropical Africa. His left arm grasped by a lion hung helplessly at his side as he announced he resolved to return to Africa without misgiving and with a great gladness. Daghan siyang kasinatian ng kalisdanan na nahimo siyang misyonaryo ngadto sa Africa kung nakabalik siya sa US. Apan giawag niyang mga tao ug iyang gipahibalo na siya mubalik gihapon sa Africa bisan sa kalisdanan nga iyang naiaguman. Unya may padayon siya pagsulti, Would you like me to tell you what supported me through all the years of exile among the people whose language I could not understand? And whose attitude toward me was often uncertain and often hostile? Ingon ni David Livingstone, Mao kini ang nakapadasig kanako. Ingon siya, Lo, I am with you always, even unto the end of the age. On these words, according to him, I ask everything
and they never failed. This was an encouragement that he has gained from the Lord. Ikatulong mabahin sa atong mensahe karon nga buntag about the question, how are we going to receive an encouragement from the Lord? The third one is by remembering that we are His possession. Kinahanglan atong hinumduman nga iya kita niya. Mao kini ang gisulti ni San Pablo sa mga tao nga naa kauban niya sa usa ka barko nga nagatubang sa kalislanan. Mala sa gisulti, Matthew Acts 27 verse 23, he said, last night an angel of the Lord to whom I belong and whom I serve stood beside me. Ang iyang gusto tagaan ug pagtagad, to whom I belong. Iya gyud gitan-aw nga ang iyang kinabuhi dili na kini iya, apan iya nakita, iya na kini sa nagluwas kaniya nga mao ang Dios. Og siya nangalagad dili sa mga tao, apan nangalagad siya sa Dios nga maoy tag-iya sa iyang kinabuhi. Brethren, if you have trusted in Jesus Christ as your Savior and Lord, you belong to God. Amen. He purchased you with something far more valuable than silver or gold. He purchased you. He redeemed you and me with His precious blood. Sa iyang bililhon na dugo, na iyang gipaagas dito sa cross sa Kalbaryo. Si Pedro gipamatud-an niya sa 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. Ingon si Pedro, for you know that it was not with perishable things such as silver or gold that you were redeemed from the empty way of life handed down to you from your ancestor. Ingon ni Pedro, dili mao ni ang naglukat kaninyo. Kay kanang tanan, lumalabay lamang. Apan sa verse 19, it says there, but with the precious blood of Christ, a lamb without blemish or defect. Mao ka na ang kaigsoonan ng kamatuoran. Nga kita, iya na. Tungod kay, iya na kitang gilukat, iya na kitang gibayran, sa hamili na dugo ni Ginoong Jesus. Dili na kita mo itag-iya sa atong kaugalingon. We have to know that. So whatever happened to us here, meaning kalibutan na puno sa sala, if we are in the hands of the Lord, tingali kaluwasan gikan ni ining kahimtang nato karon, meaning COVID-19 virus, o tingali dunay kamatayon mo ako. Dili nato kini igsapayan because our hand, our lives is in the hands of the Lord. Mao kana ang atong paglaom. You can be assured that He is going to take care of His people, of you and me. Sama ra nga kung doon na kayo ipalit yung butang, ibayaran nimo sa pinakamahal, kana nga butang na imong ipalit, dili nimo ibutang na bisan asa lang. Because that thing is valuable to you because you have spent a valuable thing for that. That very thing you have to protect and preserve. Mao man usab, God purchased you and me with the blood of His Son. And He isn't about to abandon you. Dili kita niya pasagdan. Wala niya pasagdi si San Pablo. Kauban niya si Aristarchus o si Dr. Luke. Wala niya pasagdi ang mga tao na kauban niya na sa barko. Kahit nga naman, naaman ang tao na giluwas sa Dios na nahimong panalangin ngadto kanila.
mga kaigsoonan, ayaw una-una ang inyong kaugalingon na walay bili. You are precious. You are loved by God. You are a blessing to people around because God is with you. Ipakita gyud nato nganining panahon sa kalisdanan sa atong nasod. Ipakita nato nga kita ang mga tao nga willing to do what is right and to follow our government because we know that by doing it, we will be blessed. We will be saved. Sa katapusan, unsao nato pagkahibalo o pagdawat sa encouragement sa panahon sa atong kalisdanan, ang katapusan nga bahin sa atong pagtuon by remembering that we are His servants. Si San Pablo nagsulti din sa atong gibasa. Ingon niya, ang Diyos nga akong gialagaran nga mao'y tag-iya sa akong kinabuhi, siya ang akong gialagaran. Sa verse 23 of chapter 27 sa Acts, he said, last night an angel of God to whom I belong and whom I serve stood beside me. Kinahanglan may balo kita karon sa atong panahon, kinsa man gyud kita, asa man gyud kita, kinsa man gyud ang atong gialagaran. Ang pagpangalaga diha sa Ginoo bisan unsa ang atong kahimtang mo'y makahatag kanatong kadasig. Why? Because we are God's servants. Dili lamang ang mga nangalagad full times Ginoo mo'y gitawag ng mga servants. Every believer who has known the Lord Jesus Christ as their personal Savior and Lord, we are His servants. We have to know that God is always in our side. The Greek word, it refers to service to God with the attitude of worship. It is used of the Old Testament priest offering their service to God. According to Hebrews 13, verse 10, we have an altar from which those who minister at the tabernacle have no right to eat but to be burned outside the tabernacle. Tingali dili ninyo masabtan kini nga bersikulo. Apan kun atong tagapagtagad, it refers to a life that is lived with God forward focus. We are strengthened by the grace of God, not by eating ceremonial food. Karon ang atong problema, say ka, kaunon nato niya. Wala na tayong bugas. Wala pa kita kadawat sa card. Tinood man, as napatanyari, punta, mahapod yung taan ng magpipanghata. Pero, dili ka na kaayo may nung danon, ingon ni San Pablo. All that we are and do should be offered to the Lord as a living sacrifice to them. Every Christian, not just those in full-time Christian service, should view himself or herself as the Lord's servant, always on duty. Bisag darat kita sa mga atong tagsatag sa kapanimalay, tingali ka trabaho ta, kung sa'y trabaho sa atong balay, kanunay kita conscious ng ang tanan natong ginahimo, ginahimo nato kini to glorify the Lord. Every opportunity that God is giving us would give us an opportunity to represent our Lord Jesus Christ. If we see ourselves that way, as the Lord's servants, we can be encouraged in the storms of life. Because the Lord looks out for His servants. Kung kita nalagad yun or lagad kita sa atong buhi ng Diyos, dili yun kita niya kasagdan. We are doing His business. And just as a company looks out for His workers,
Even more, so the Lord looks out for His workers. He has the best plan for you and for me. To conclude our message this morning, nagpasalamat po sa inyong pagsunod. Ang akong prayer na inyo yun masabtan katong minsahe na niabot nga to ang San Pablo kung nadasig siya o si San Pablo nga nadasig sa presensya sa Dios o sa pulong sa Ginoo mao po'y instrumento nga nadasig niya itong mga tao palibot niya na halos nawad-an na sila o paglaon. Thus we receive God's encouragement here during this time? Or tingali, napuno kita sa kabalaka? Tuod ba na? Sulod na sa upat ka Domingo, wala na gyud kita makahigayon sa panagtikom sa church. Ingon nga inyong alaga, doon na yung mga kabalaka nga mag-aabot sa akong nauna. Pero sa laing bahay na akong gitanaw, kung kanunay kita magpuyo sa kabalaka, dili mamuhat ang Ginoo sa ating Ginoo. Doon na kita yung mga pagkinala. The ministry has need. But this is not the ministry of people. This is not the ministry of Pastor Eno. It's the ministry of God. God is going to provide the need. When we remember His continual presence, when we remember that we are His possessions, when we remember that we are His servants, when we remember that we belong to Him, then probably that would make us to be strong. If God used the storm to reveal more of Christ to Paul, or to bring any of the men on board to Jesus Christ, nagtuo ko nga itong mga pinilanggo, mga soldiers, na naminaw ang San Pablo, I believe that each one of them has the opportunity to know Christ personally. Because somebody stood for the Lord in times of trouble. The life threatening would be well and worth it. Tingali ang ato mga pagantos, kalisdanan ng itugot sa Ginoo, tingali kininaghatag nato o kaayuhan. Sa uban, tingali mga disadvantage, nanuman, dagang kumadungog na mamingon, muna akay nilot nga nagkakakwarta, kung saan man yung limakap ka, palit, ikaw ka, sukoy. Kung nakakay nindot ng sakyanan, barato man ang tangkodo, di man yung magamit. Kadaghanan ganin, nagabaklay na, kaywa na. Maukini ang nagapaybalong na ang tanang mga butang na makita nato sa atong mga mata, dili yun mulungta, di kini magapabilin. Ang magapabilin, mao ang mga espirituhanong butang na atong naangkon diha kang Ginoong Hesus nga gipadala sa langit ng amahan alang kanatong tanan. If God put you in the storm of life, the storm will reveal more of Himself to you and to me. He will use you and me to bring someone to Christ. Kumok na mga singkasing sa tao karon, nag-subaybay mo sa social media, dunay mga nasod nga nawad-an na silang paglaom sa pagsalig sa tao. And everyone, dunay opportunity sa pagduors Ginoo. They worship the Lord publicly. Why? Because they know that only God can help them from this turmoil. Kumusta man kita karon? Can we worship Him publicly in our hearts, testifying that the Lord is good even we are facing these trials? The purpose of God is
to become an instrument to encourage those ones who are weak. Nabay mga luya ng Kristohanon palibot nimo. Nabay mga luya ng Kristohanon na membro sa inyong pamilya. Panahon na kini nga paggamit ikaw sa Ginoo para mas strengthen ka ng mga luya diha sa pagtuo. Nga makasabot sila nganong binatugot kini sa akong buhi na Dios. Dini sa akong church. Pila ka nato ang nagmaluyahon tungod kay wala na kita magandungog sa pulong sa Ginoo. Mga kaibsunan, naa na kita'y opportunity na bisan dili kita makaani sa akong church, yet we will continue to feed ourselves by His Word. That's why I'm encouraging each one to study your Bible. Memorize it and find God as you continue to experience these difficult times. God has given us time through this present storm of life. God allows us to stay at home or to have this home quarantine. Nagipakanaw sa atong kagamanan. Dunay katuyuan mga kaibsunan. There is a purpose. Let us accept this as from God. Let us join ourselves together that we will promote the name of God in this time of difficulties. Aron pagkonklud niini nga mensahe, ato paminaw na usaka special nga mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. Nga gituohan nato nga makatabang kanato nga mag-evaluate sa atong kaugalingon. As we listen to that song, Lord, fill our land. Amen. Sa mensahe sa awit. Ibutan ang inyong unang-unaw kasing-kasing na ang langit kong amahan lamang ang atong Ginoo mao'y makadalaw na hatag o kaimuhan sa atong yuta. Apan doon ay mga kondisyon, we have to humble ourselves. And we will ask Him to help us. Salamat langit nun nga mahan. Naniling panahon sa among mga palisdanan na giatubang dili lamang sa among nasod apan kini sa tibok na nga kalibutan nga nakasinati niini nga mga palisdanan. Usa lang yun ang among nakita nga nagtuo kami nga imo kining gitugot nga kadtong mga tao nga wala pa gyud makaila kanimo, mudamok sila ug muila sila kanimo nga ilang langit nun nga amahan na puno sa gugma tungod kay ikaw lamang gayud ang tubag sa tanan namo nga mga pagkinahanglan.
I pray, dear Lord, that this is also an opportunity for every believer to be able to become an instrument. Just like Paul, nilibutan siya sa mga tao na wala na ipaglaon because of their experience. But Paul stood up strong because he knows that God was with him. Tabangi ang matag-usap at umuloong na mahimo silang encourager sa mga tao na tunay kalusdanan o kaluyaw. Na mahimong pamaagi nga dunay mga tao nga mo ilang yun kanimo, ilang personal na Ginoong maluluwas. Kami nga mga believers, help us Lord to be more open to your direction, that we will become a source of inspiration and encouragement to people around us. Help us, Lord, to be strong. Pinagyo na mo nga ikaw magkatabon ka na mo, pinagyo sa mili ng dugo ni Ginoong Jesus. Natagaanin mo kami o dugang ang grasya na makaatubang kami ining mga pagsulay. Tungod kayo na ibalo kami nga ang kadaugan, maangkon man na mo. Tungod kayo ikaw, uban man ka na mo. Panalangin niya ang matagusa ka, pamilya ko, nga naminaw. Panalangin niya ang imong mga pulong sa matagusa ka, kasing-kasing, dalaygon ka. Iandam kami, kanunay, nga andam kanunay sa pagtuon, sa pagdawat sa mga mensahe na nagagikan sa imong mga pulong. Thank you, Lord, for what you have done to all of us and for what you are going to do. I pronounce blessing upon each one. O karon ang gugma sa langit nun nga mahal, o ang grasya ni Ginoong Jesus, o ang pakigdait sa malang Espiritu Santo magauban kanamong tanan, hangtod sa walay katapusan, kay kining tanan among gipangayo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Daghang salamat. Maayo ang puto.